Guba og dili na mapuslan nga mga tambutso sa motorsiklo ang makita pasulod sa Barangay Hall sa Glamang Pulumulok South, Cotabato. Kini nagikan sumala pa sa mga motorsiklo nga nadakpan sa mga tanod dungan sa padayong kampanya Batok Modified Muffler. Matod pa ni Kapitan Russell Bacos, bisan si kinsa nga masakpan maggamit og burak, wala nila kini ginapalagpas tungod bot sa opisyal nga madisiplina ang mga motorista, ilabi na ang mga batan-on nga ginagamit ang motor sa drag racing. Dili malikayan usahay napatay mga purok opisyal, napay mga pagumangkon sa itong mga barangay opisyal, so wala tay patawad kay bisan ibin ako hingon ko bayaw na gyud ako igsoon, gipatanggal akong open pipe, gipapulihan ako og kanang standard kay kinahanglan man gud ang disiplina mag-umpisa sa atoa ug sa atong pamilya. Kay kung ikaw mismo dili man din nimo kaya disiplinahon ang imong pamilya, nganong madisiplina pa man ka sa ubang tao? So sa kuha ingon ko sa ilaha, kabalogid sila nga kung unsa ko kabutan, pero pag-abot sa implementation sa mga program higpit gud pud ko. Natay mga shop diri nga wala may manufacture diri sa kining open pipe pero naay nagabaligya. Pero higpit na ko nagingon sila pag once gali nako nga madakpan labi na to mga shop ay kun di ko magkamali na sa mga 5 ka shop diri sa motor sa Glamang. Nagingon ko sa mga owner ako lang gipahimangnuan pag mabalaan gali nako nga involve mo sa pagkining kumpuni unya inyong motor gikarera dito sa highway, ipaklos din ako ang ilahang shop. Nasairan nga sa pagsugat sa bag-ong tuig, may kabat sumala pa sa sobra 20 katambutso ang gipang guba sa taga-barangay. Gipahugtan sab ang pagmonitor sa matag purok asa adunay na destino nga mga tanod aron magsita sa mga banha nga tambutso sa motor. Ang maong mga lakang sa barangay giuyunan sa residenteng si Maria Rosana Estelier tungod labing maayo nga ipadayon ang pagpanakop sa mga open muffler sa ilahang lugar aron sumala pa makontrol ang kabanha sa palibot. Kung mag-agi-agi diri nang gid pa as in nga sa taling nga ba mas manindot nga madakpan gid sila kay ma-peaceful aton dalan. In the heart of changing lives, kini sa Enemy Mugpon sa 89.5 Brigada News FM Jensen. The Music News Authority.